cash, you the maid, so you back. I'm a savage, yeah. Classy, bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah. Hacking, stupid, what was happening? Bitch, what was happening? Bitch, I was savage. Hey, what's up mga Rocketers? Nana sa takarong hapon na. Okay, mag-vlog na sa tano. Ako naglibog jud ko hantod karon. 34 ka tuig na. Galibog jud ko. Asa gyud nag-una? Manok o itlog? Be. So ayon na to pangutana ning mga maguwang pa na kong edad. Naiuban ri senior citizen na. So ayon na to kuan, unsay ilang rason asay unsay nag-una gyud? Manok o itlog? Ate Luz, asa may nag-una? Manok o itlog? Manok. Ngano man? Di man mo gawas ang itlog o boy manok. So, nag-una gyud ang manok. Nagalang manok. Ni gyud sa man pagbuhat sa manok. Din gikan ang manok. Gikan sa itlog. Pero mukaon kag itlog. Ikaw itlog. Katong naibalhibo nga itlog. Dili to. Di ka mukaon na to? Balot ba balot? Kaon kag balot ni. Di ka mukaon balot. O ikaw, kan, kamu rason ako. Be, kusugi kamu rason ako, be. Gawas niya. Be. Kung sa to mong rason, asay naguna, manok itlog. Manok. Baka man lang ka. Ngano man? Ala manok ug itlog pril, pareho ra na. Di man gikan ng manok. Itlog. Di gikan itlog. Sa manok. Mana guys, lain-lain ni sila rason na naglibog jud ko. Antod karon nasang nangutan na naglibog pod. Libog sa ka. Asang naghiampiling. Si Ate Arlene libog pod. Masa to Ate Arlene? Ha? Smile. Mura sag manok no? Bitay pagkatawa lang gid nato ning gabi hapon na. Pero mukaon sa kag balot mukaon kag balot Lori. Dili. Ano di makamukaw og balot? Basta lang. Ano man kalamian ang balot ito? Kamo kaon na ng piso. Mano piso nga piso man. Tuwa din ay piso ang balot. Nasiwa. Usa lami nga balot. 16. Liko. Nikos. Nikos kay naman. Anak ko pa do, gamay ko kay siya, mura pa siya. O sa may gamay ang? Resort. Ali. Sa'yo sa pagtuon mo tiki. Wow. Guys, kung mga on magbalot guys, ingon siya guys. Dili na itik, lizard, ha? Wow. So ang gikan sa itlog. Angon sa manggikan itlog mo din? Ay ako na itlog. Kapusa may mong manok. Pamili nila dito. May asa may naguna? Itlog manok. Manok. Ngano man? Unsay witsa, nagdagan ang oras oy. Ano man ay meter? Nagmeter, nagdagan oras. Asa may naguna lagi manok itlog. Problema pa rin ako muna kay mong oras. Asa may nagdakuan ang kunana itlog manok. Manok lagi. Ngano lagi? Kaya wala itlog kung wala ang manok. Nga ni mukaw ni manok. Wala itlog. Mukaw sa itlog. Ha? Tao kag itlog day? Ha? Ano man? Hoy, paminaw. Samay. Wala ka kung wala imong mga magpapa. So pareho ra na sa manok kung sa itlog. Wala sa pagtunan ko nga magpapamanok. Pagklaro ay! Mura ko nung magpapalo! Sa pagtunan ko mama na ko mang... So vlogger na ka nun. Ay dahil sa mga manok. Ay dahil sa mga mama magpapa din ha. Di, balhin taglain usad. Kani kay inahan sa kanunay panabang. Mader, asa may naguna, manok itlog. Ako, mga tanan ko nimo. Diin magagikan. Itlog siya papa. Sa to, Lori. Itlog siya mo papa. Laman hindi kagitan. Itlog din akong papa. Kaka lang mo. Uy, kung mama mo yung nangapanak na ko, datang dili man. Kisa may naghimo nimo, imo papa. Ha? Sa to. Mao ni mga guys nga sila gani naglibog gani nga city health workers sila. Samot na ko nga rakitero ra ko. Gikan sa itlog. Ang itlog gikan sa liing mas. Unsa? Ang manok gikan sa itlog. Manok Ang gikan. itlog gikan sa liing mas. Unsa man ang liing mas? Log. Unsa man taon ka natiguang na ka. So mapalit ko liing mas, mangitlog na siya. Imo ipakaon sa manok. Din gikan ng manok.
Sa itlog gani. Sa itlog gani. Nagdingi ka ng itlog. Sa manok. Ambot ninyo. Di ba ko nangabot? Pangutan ka to bagong nangabot. Nay nangabot na pod kani. Tagbuot. Tagbuo na to sila guys. Ara, tuo na to. Suwaya na to nagpangutanang nagpadong din Kay galabad jud akong unsaon jud na. O ha? Galabad akong asa gyud naguna manok itlog. Pero ha? Gina. Manok. May siya ng itlog. Ha? Siya mo'y nang itlog, nyang itlog din gikan. Sa manok. Ate, kinsa sa gikan ng manok ate? Sa itlog. Oy, hanay birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, Adelaida. For tomorrow. God bless. Kisa pa birthday mother? Kisa birthday mother? Adelaida, October 7. Birthday ninyo ron? Burger! So, kamo guys, asa mo naglabad? Sa manok o sa itlog? Ha? Kaya hasta ko. Wag yun nakahatag og saktong tubag. Munang naglabad kog asa gyud una, manok itlog. Sige, post na lang mo sa inyong comment below ha. I-post niyo kung unsay asa gyud una, ha? May na lang ta, malambagan ako. Ha? Sige, bye.